Nasayod ka ba nga ang saging pudi ay maayo nga pagkaon sa atong kasing-kasing? Yes, ang saging maayo nga pagkaon sa kasing-kasing. Adunay bag-ong kasabihan, 2 bananas a day will keep the doctor away. Dili lang da kuno an apple a day keep the doctor away, kung dili na anay bag-o 2 bananas a day will keep the doctor away. So kaunta og duha ka saging matag adlaw kay kabalo man gyud ta, di ba, nga ang saging taas og potassium level. Aside from that, aduna pa gyud ni siya vitamin C, aduna ni siya tryptophan o carbohydrates. Importante kining pagkaon og saging ilabi na sa mga pasyente nga adunay altapresyon, kanang mga high blood pressure nga mga pasyente, og ilabi na katong mga tawo nga gainom og maintenance nga tambal alang sa kasing-kasing. So dapat mo kaunta og saging twice a day. So duha ka saging in a day para sa healthy heart. O labaw sa tanan, dili lang ni para sa mga sakit sa kasing-kasing ha, kay this is good for all gyud ang pagkaon og saging. So kauntag saging twice a day.